Mga igsoon, may hapon kaning tanan. Ang gali sa pagdirbisto ko, ang isang sa intermonon, si Jesus ang iyang mga tinunan. Sa dugay ng panahon, my friend, sa asa ko nga nagtan sa TV, sa pasapulong mo sa Diyos, sa radyo, ganun na giulahan na ako, problema ka, si Jesus ang iyang mga tinunan. Sabihin ko, my friend, I love you. Kung gusto mo mo-text ako, ang akong number, 0955-992-3978. Gusto ako nga mag-text ka. Pagkahado na kay problema, sabi mo anak ko sa inyong balay. Dini lang sa kuwan, dini lang sa kay Andiro, kaya sa namin ito ako sa Hingog. Layo-layo, my friend, apan dyan, tos kwantangan, tawag ang Kristo Jesus. Akong hayop, kung ito mo sa layo, sultiin ako. Kaya basin usab nga muha na ako, pero surely, hindi sigiyan Diyoro. Muha na ako, my friend. Ano ba sulti sa matura, natulang Kristo Jesus, nga salam ang imong kaluhasan. Diya kaniya, ang imong paglaom, ang imong kitagbawan sa paglakaw ng kinabuhi. So, dili pa kumadto, my friend, sa pagwali. Makanta na ako para sa Diyos, kung imong sa ako kumakanta. The Lord is my light and my salvation. Psalms 27 verse 1. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Whom shall I be afraid? Amahan, nagpasalamat ako Diyos ko kanunay kini mo. Ikaw nagkatudya ako ng dapita sa Channel 93, Channel Light 93. Hindi panahuan sa kong isod, pasok aki. Ako pag-ampo amahan, magkapanliw ka karon, mag-abubo ka, sa mga panalangin, niini, nastas yun. Bansa, banay, pasok aki. Nag-ampo ako Diyos ko na mamaspagon siya. Kung kaning ministry nga, imong yatay mo kanya magpadayon. Amahan, salamat. So nga na Kristo Jesus ang inasab o Diyos ko. Nakinsa ko nakapaminaw karon. Malamdagan o inasab o Diyos ko. Mausab. O kung mula sa debate, imusang ayon, Ginoo. Kaya nga na Kristo Jesus o Diyos ko. Nagdala kayo ang kalawasan o ang kaluwasan magdala sa tanan. Salamat amhan sa gugma mo ka na mo. Ulidahin ko ikaw sa tanas. Ako kang gilaglag nga mo, pahawa ka sa iri, o pahawa ka ng dapitak in the name of Jesus. Ang imong pagkakawatan, ang imong pagalimungan, ang imong pagabakakon, ang imong madyos-Diyos, o ang imong corruption, bisan pa, ang imong kabubriyon, o mga tungos, sa ngalan ng Kristo Jesus, mo pahawa ka. Sa mga tao nga nananaw ninyo, bisan sa iri, in the name of Jesus, o gilalar ko ang kayuhan, the Kristo Jesus, ngadto sa mga tumatanaw, iunsab din yung tapita. Amahang galay kong ka, ibalik ko kayo ang pagpasalamat, duwag humaya sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Mga igsoon, ako kasultiyan, karon ng COVID-19, nangita kanuna yung iyang bitimahon. Apan kung ikaw na akang Kristo Jesus, my friend, ang puno sa Diyos, diligigan niya, hilabtan. Diligin siya, kailabot kanino. Nangano man, si Jesus that is in us is greater than he that is in the world. In the book of 1 John chapter 4, verse 4. In the world, my friend, let us turn our books, the book of Revelation chapter 17. Sa diyan nagbasa ko nini, my friend, na kayong kubaw, pagkamaayo yun sa Diyos. Revelation chapter 17, verse 14, mo kinig panahon na gikan sa langit, buwan sa mga katauhan, mubalik siya. Mga kaning ingon pa, pag-introduce niya sa 1,000 years, din sa kalibutan nga wala kayo demonyo, at that time, gigapos na niya. E gubas siya, my friend, sa tanang mga tao, nga walay ngalan sa libro sa kinabuhi. Ang punong sa Diyos na gayon, magigubat din sila, batok sa kordero, o pagdaugon sila sa kordero, kaysa mga ang Ginoo sa mga Ginoo, o ang hari sa mga hari, o ang mga kauban niyang mga tinawag, o mga pinili, o mga matinumanon.
Usbon ko my friend, turo kabutang imong mahinumduman. Nga, ang imong baga madaugon, gikan kini, sa imong baga pinili, sa imong baga tinawag, sa imong baga pinili, o masab, sa imong baga matinumanon. We are now on the last days, my friend. Kung ako kasultian, ang COVID-19 naghatag ato og kusog og kaligon usahay. Kanuya, my friend, kaya unsa may blakton nato sa simbahan. Ang panapasalamat ko, higala ko nga buhi pa ko kay ngano din ako panahon sa pagkampong ngadto sa Dios. Kusuban ko, my friend, sa COVID-19 so wala pa maabri ang simbahan. Wala ko panahon, my friend, gawas sa pagbasa. Sa pag-ampo, ang ganit pagbasa, wala na ko kayo sa basa. Sa prayers, my friend, nga muabot sa tayo sa kapin, sa tayo sa kampas, sa matag sa iyo sa komentago ng mausab, sa pagwali, sa TV station. Bingaw na ko dyan pagwali sa kugon, my friend, gusto na ko face to face. Nga naman, gusto na ko nga doon na tao, na ingong mutanaw at the same time, doon na tao, nga ingong pa, musulti, kung sa iyang, ingong pa, pangutana. Hallelujah. Usbunto ang pagkatinubag. It is very important. Kaya makinig, my friend, makahinumdum ka mo kung di unsa ka patabuag ni Kristo Jesus. Nakita ko ang mga katawan sa Diyos, my friend. Daghang mga pastor na nakatumba, pumikan kay ang COVID-19 na kapandyo. Mas kalibutan. Daghang simbahan nga natakupan. Dagko nga mga simbahan, my friend. Pero ako kasultan higala ko. Sa pagdani mo sa usang simbahan niya dako, patsada pindalan, diyasen, umaw sila mawang tulong na simbahan. O magkatawhan sa Diyos. Ngano sila, my friend, midaghan? Ngano sila, my friend, midagbayin lang simbahan? Kaya ako kasultan higala ko. Sa pagkatinawag sa Diyos ka na to, mainitin kita kanunay. Sa papangalagad sa Diyos. Apan kung kakatilaw na gani ka ma-print ang kwarta. Nagdako-dako ako kasultian. Ayaw itugot na yung kasing-kasing. Mangita pa nini. Sulayan ako, my friend, sa Diyos. Sa tanang higayon sa akong pagkatao. Sadya nga, sa dentong miaging mga panahon nga mito ako about sa tithing. I have done my best to give my tithes to my pastor. Kung sadya nga nangalagad ako, my friend, sa Diyos, ug nahimo akong pastor, still, na nagahata ako, my friend, sa atong ingong pag-tithes sa ubang mga pastor. And God is faithful, my friend. Siya nga nagahugas sa dagan, mag-aani siya sa dagan. Apan siya nga hugas o gamay, mag-aani siya o gamay. Apan sa nga nagabasa ko, my friend, sa pulong sa Diyos. May mo akong kaaway. May mo ko ni mong kaaway, my friend, sa gigana ko ikaw. Musaway ka kanako, kay dagang matao, musaway ka nako. Kay si Brother Blitz ko, no, hallelujah, usa ka preacher nga dili madok. Sa pagsultis ka matuuran, ako kasi ito gigana ko. Kung tako ang imong suman, mantayan mo kini. Doon sa kini pagkuha. Truth fighting. We are now in the New Testament. Sa ganyan nabasa ko, my friend, sa pulong sa Diyos, the New Testament. Nabasa ako sa Matthew chapter 23, verse 23, about tithing. This time, my friend, wala pa ang simbahan. Mabasa natin sa Hebrews chapter 7, paingon sa 7-8, there is also a time ng malibas. Niyatag niya una, pinagi kang Abraham, ngadto kang Melchizedek. Apan sa New Testament, my friend, wala na ang tithing. Mao kanya, my friend, ako nakita, gandagin kay pastor na nga, bakakon at ubangman sa Diyos. Ay itugot, my friend, nga imong bakakan ang imong katawan. Kaya tinawag ka sa Diyos. Ay itugot, my friend, nga maglain ka. Sa talangig paimutang sa Diyos sa imong tinawag. My friend, I love you sa Diyan. Nahimata ako, mawala na sa tithing. Apan ang Diyos nagtanaw sa kasing arrestor diya sa papanghatag.
Sadya sa musulti ikaw, my friend, gitubad ba nimo ang imo nga pulo ngadto nga nang gawas. Hallelujah. Kay nga musultian ka. Dili sayon ang pagkatinawag. Kay tunay testing. Adunay pagsulay, my friend. Nga sulayan man ka. Nasa radyo, kinudunggan ako ngayon sa kababayan ng kasulti. Nga adunay may pagsulay. Aron dili kita. Ingon ba, aron sa taon ba kita? Kung bakakon ba kita? O kawatan ba kita? My friends, sa mga pastor, I love you. Nakita ko ang inyong pagkamatinudaan sa Diyos. But please, ang inyong pagpangabig o kalag o inyong pagpudagkan sa sapi. It mababis upon the truth. Mokini, my friend, ang truth. Ang New Testament wala na magsulti, my friend. Matungod sa testing. Pero karon tanawa, mga tao, karon especially ang born again. Because na ako sa grupo sa mga born again kinuhay. Pero tingin nyo ang born again, my friend, maila, pinagi silang buhat ng matarong. Pinagi silang buhat nga ng base, base din sa Biblia. Pero born again, ikaw nga nagainom, lagi na pastor, my friend, nga dili na born again. Lagi na mga pastor, my friend, nga ilang pag-abisa, pinagi sa kwarta. Dili na kamo matid-an sa Diyos. Pag makita ka mo, my friend, kung sa pastor, nga mag-sulti about tithing, ako sa musiltihan, baka kung siya nga magwawali. Gusto niya nga kontrolon niya ang tao. Aron ang kwarta kanunay sa sa'yo pinamo. Gusto, my friend, sa tao. So, sa pastor, ng tao yung kontrolon na nasa pimakan. Mga kana, my friend, ang tinuon na rin. Pasalo, alam ko sa akong mga igalang ng mga pastor. I love you. Kung magawali, pag-abot ka og tithing, ako kasultian, higala ko, bakakon ka, mga pastor. Abi ni mo, you are faithful? No. Kaya makiisugdanan sa imong pagkakawatan. Sa pagpangilad, my friend, kay nga no, nakita ni mo nga pinagis sa tithing, hallelujah, budagan na imong sapi. That is why dagang mga pastor karon nga dili tinawag. Kung silang buhat, my friend, ang ilang buhat, mao lamang ang pag nasa laptop, paisulti sa tuas sa Amerika, akong sila makakwarta. My friend, I tell you the truth, sadya manangalagad ako. Sadya may ako sa Bible school, kaya katawag ako sa kubang pagmastor, sadya mamutan na sila pastor, please. Asa mga graduate, wala gito. Mag-graduate sa Bible school. Apan tungkol sa akong kaulaw na kita, ako nag-ampa ko sa iyo nga Lord. Tudloy ako asa ako nga mato sa Bible school. Kaya dagkaman nis ka ganyo nag-offer ang Bible school. Apan salamat na lang. Madunay Amerikano, gikan sa Amerika. Nag-anak sa balay. Sa Makabalan. Ubanip anhing pastor, ayun no. Ang maong pastor sa Amerikano, si Chris Marshall. Iyakong yan niya at sa Bible School. So, ito ako my friends, Bible School. Pilanidagan sa kinabo. Nahima ko Master of Theology. Apandagan pa mga missionary, my friend. Galing open ilang kwarta para sa ako pag-adto sa Malaysia. Aron makuha na ko ang doctorate. Apan wala ako, my friend. Dili ko gusto, my friend, nga magkuha ang ilang kwarta sa mga tao. Kaya wala sa akong kinabuhi ka na, because for me, life is not easy. Sadya nga nagawali ako, my friend, uban sa akong sawa, mamiligya kami. Wala kami mga hiwan. Pag managawali, das ko kung mamiligya peanut butter. Siya ako'y pastilan. Pero wala din ko. Nangayo. Mga kato, si Chris Marshall, nagto ko, Bible School. Kung sadya nga, dito ko sa Bible School, ako nakita, ang mga tuwing ng pagkaluoy, baka sa missionary. Sa kandal, adto ko dito, ang inasundan, kamatis. Kita ko mga kauban sa Bible School. Timik-timik man yung kao. Kaya libre man silang pagkaon.
Libre man ilang pag-eskwela. Na ako sa naluoy ko na tanaw kanila. Sumingon ko nga, Brother Chris, na I am offering myself to give you one sack of rice per month. Dili sa'yo, my friend. Apan, nag-offer ako. Di ka ba ito? Yang mo lang siya. And then, every month, I give them one sack of rice. Kung ako kasulta, di ka na ko. Ang missionary na sultag yun. BLITZ, thank you so much. I thought all pastors in the Philippines are always asking. But I met you. That is why there are pastors who are still good. So, our friendship, napadayon ni my friend, hangtod nga, the year was 1998. Milakaw siya dito, uli na. Kaya 10 years siya din sa Philippines. Kung wala ko magdahong, nga after 3 years, ipadala ko niya ang mga libro. Mana ka sa balay, kita ni mo ang libro, my friend. Usa ka library. Ako na po salamat ko niya. Because I love books. Pero kung tigulan ako, di na gani ko makaabli sa Bible. Kung ako kasultan ni galak ko. But God, ang naghatag ang mga ko sa iyang puno. Sabihin ko, my friend, ang makatinumag, di niya basta. Because there is always a trial. In the book of Matthew chapter 4, 17 verse 23, at makita si Yesu Kristo nga nagawali. Kung sa nga nagawali siya, nakita niya ang una niya mga disciples. Matthew chapter 4 verse 17, sukad niya tumisugod si Jesus sa magwali o pag-ingon. Pag inusul ka mo kay hadul na ang ginarian sa langit. Mao ka na ang wali ni Jesus Kristo. O sa nagkakaw si Jesus, ubas dagat sa Galilea. Higit niyang do ka magsuon si Simon, naginanag si Pedro, o si Andres nga yung suon nga nagatak-tak sa pupot sa dagat kay sila mga managa. Nagatak-tak siya. Umingon kanila, umari ka mo, sunod ka ako, ubuatog ka mo, tumananagat sa mga tao. Wow. Basta di, galayon mabiya sa ilang mga pukot, uminunot kaniya. Kung sa magikan niya dito, hingitan niya, ang lain na sabi niya, duwag ka magsuon. Sa kubo, anak niya si Bedio o si Juan, ngayong suon sa sakayan, kauban niya si Bedio, ang amahan nila, nga nagapuna sa pukot, o iya kaning, kitawag sila. Kung galayon mabiya sa ilang sakayan, kung sa ilang amahan, may sunod kanina. Kung galibot ni Jesus, ang tibok ng Galia, nga nagpanudot dito sa mga sinubugan nila, ang nagmantala sa mga balita sa langarian, gusto nag-ayos tanan mga balitian, ang tanan nga sakit sa katapan. Sadyang kitawag ni sa Kristo, my friend, ang duwa, si Pedro ang isuon, si Andres, wala sila kamalibad, my friend. Kung sabi ko, mga tanaga, Brother BLITZ, nga nung wala mo sila kamalibad. Ang tawag sa Diyos, my friend, is very important sa ating kanal. Imagine, nanagtag sa pukot, gibiyaan nila ang ilang sakayan, gibiyaan nila ang panginabuhi, gibiyaan nila ang ilang pamilya, gibiyaan nila ang ilang manggilikanan o bisunod sa Kristo Jesus. Isang si James, si Juan, my friend, nagpula sa pukot. Kita mo sila, pag-ibiyaan nila ang tanang. Mamutan ko kanimo, my friend, disciple ka ba ni Jesus? Tinunaan ka ba ni Kristo Jesus o gitawag ka ba mga Christians? Naandam ka mo biya sa imong mga bandi ni kalibutan? Hallelujah. Sadyang gitawag ako sa Diyos. Di isitsit. Sadyang nagsakit ako sa psoriasis. Ako kasultan nigal ako. Ang akong pakampo sa Diyos. Dili basta-basta. Grabe, dili ko mula ka ko, anak, sakit, muningi ko, sakit tayo, o galing na kong buho. Nakatak-tak. Puno sa kaspa ang akong dagway, kaya akong duguti. Puti kaya sa kaspa. Ang akong lawas, usar ka mo,
ay murag usa ka mo kakaspa ba? Pagkanay mo kay Sirabel. Tawag ako sa Diyos. So, diyan nga tulog ako, my friend. Alas 7 o'clock, may kong Lord, dili sa kumuan ha. Sa simbahan, sa St. Peter, pista ka to. That is February 15, 1980. Ikatulog ito kagabiing, ang kagabiing, mat ako dito, aron saway, sayaw na ko sa St. Peter. Mo ko na, my friend, ang akong pagdaig sa Diyos sa una. Ikaw makikita ka na ako nga magdaig sa Diyos, kabuang ka ng tawana. Apon salamat, my friend. Ginagawa nun, dili ko wag to diya, di ko wana ang pasimba sa St. Peter Church. Apan, patulog ko sa'yo kay kahapoy kaya ko. Itabag akong halan, my friend. So magigdagin ako, nabatian ako, ang akong lamas yung something like kurinti. Gusto ko mulihok, di ko kalihok. Mara ko gibangot bitaw. Gusto ko mukuhan mulihok, pero di ko kalihok. Doon ay kurinti. Nadungog ko ang muna ng katigong BLITZ. Yung darungkan na bakit ko, hindi mo siya. BLITZ! Ay! Nakita ko, my friend, sa akong katibangan. Bitoon niya misakak pa ingon sa langit. O bitali dahil, nilingi, kaya kung nakita ko, ang iyang kapti, London kapti. O saglit lamang niya, wala katong bitoon, nakita ko. Ang kahayag na labaw, pakahayag sa daw. Hinakapangita ka na ako sa akong kinabuhi. Nga mitugit ako nga, gamahanan sa tanangaman, kaya nga naman, sadyang ito magkatungting ang tigog anak ni Maya sa Diyos. Tananak mong kusog, my friend, na wala. Wala pag kusog. Nabyan kong kakulba. Hallelujah, ako kasuntihan. Hayag, sayag, saddaw, nangyabot ba ako. So, ganyan to, my friend. Nangutan ako. Kinsa ito akong nakita. Basahan ko, my friend, sa Biblia. Ngayon ng pulong sa Diyos, God declares His glory in the heavens. Wow! Kasi nagabasa ko, nagtuna ko sa Biblia, kaya doon ako sikas. Laing reliyon, agi yung gidala ang Biblia, o gipalit na ko ang Biblia. Huwag ako kasultan, higyan ako. Magkabila ko at chapter 9. So, diyan kami saka, umiyad to si Pablo paingon sa Damascus. Nakikita sa ugat. At ang daklito, my friend, nung tayo naging si Pablo, kinsa ka Ginoo. Ingon siya ako si Jesus, na imbilotos. Kaya nung doon ko sa akong nakita, sa karoon, murad na kagapon. Ako nakita, my friend, ang kabang kaya. Ningung kulod na man ka. Sultikin ako nga Jesus. O pilari panahon, my friend. Kato sa year 1982, sa sugod kong Biblia, magbasa, in 1985, I met the Lord. Kaya kong baptismo man sa Baptist. Kaya my friend, kining lawas, puno kami sa kuryente, o ako kasultiyan, o gisunod sa baso. O gikan din sa akong lawas ng gawas, my friend, doon ay minglagpot sa akong lawas. Mga demonyo dito. Ugdi ka ni sa akong kinahilagman. Hangin, my friend. You are the Son of the living God. You are the Messiah sent by God. You are my Lord and my God. You are the King of Israel. Makuha kong yan, kadunggan, my friend, ang tudyan, dili na ko malintang sa akong palupan. Hallelujah. Kung siya rin bakit ako may friend kay Labian, mga gato. Hapla man ko kay mga itong panahon na sa kustrada. Mubakod ko din akong kabakod. Tuloy ako nitunggan. As my Father sent me, so I sent you. Wow.
Gusto ko ipawali sa Diyos. Gusto ko niyang ipawali. Pero dako kasultay. Kala ko lami ang magnegosyo. Lami ang magnegosyo, my friend, kagagay kwarta. Huwag ka kasalain-lain nga kalingawan ang imong debate, my friend. Imong mapahimusan. Apan sa dyan na bunagin ako. Nausap ang takan sa ako. Nawala sa ako ang mga sugal. Nawala sa ako ang magbaraha. Manok. Kapag sa tanan, nawala ang ako pagbat. Ako kasultihan, my friend, nausap ang dagon sa akong kinabuhi. Kaya tao, my friend, nang tinawag sa Diyos, ako kasultihan mo biya sa tanan. Nakalibutan. Apan ako kasultihan, higala ko kung napasa mo ang pagpalibog. Kung napasa mo, my friend, ang pagpanapaw nga makakita kang babae, buk, lagi mo. Ako kasultihan, higala. Dili kayong kasunod, sinirahan sa Diyos. Sa akong pagtinuwag, my friend, sa akong pagwari, kuman sa Diyos. Sadya ka namin nyo ako, hallelujah. Daghan namin biya man ako, kaya naman. Pagsulay sa akong kinabuhi. Si Pastor BLITZ kulto. Kaya na ko nga ng kulto, my friend. Hindi na ko sila na si Jesus at dunay duwa ka amahan sa iyang pagkaunod. Ang una niyang amahan sumara si Jesus, tas pulong sa Diyos. Balaan si Espiritu Santo. Iniwag Matthew chapter 1 verse 20. Nung ang Diyos nga ito, tanong si Yes, tanggo, ayaw kadlok, magdawat ang Maria nga imo pa sa nun. Kaya ang imong gipanamangkon niya, iya sa Espiritu Santo. Iya sa Espiritu Santo. Nakunod, may mo akong kulto. Ibiyaan ko sa mga higala, my friend. Apan, sino tabo? Nandito kanila. Asa naman sila karon? Ang uban na mamatay na, ang uban karon. Wala na mga lagad sa Diyos, gibiyaan niyang simbahan. Ang usan niningkamot na makatugod ng simbahan, pero tell you, my friend, tungkol yan kitawag akong nakulto. Nung hiningang Diyos may akong yan, nireport ba siya, kung akong sagam. Gloria ko, Lord, thank you so much. Nahima akong kulto, my friend. Tugod ani. Nahima akong kaaway sa kumahigalang pastor. Pag-ibiyaan ako, usa sa ibiya sa ako kay mahal akong asawa. For 9 years siya akong ibiyaan. Ito March, for namatay siya, ito March 14. Nakita na po siya kapatay na. My friend, kung dili ka mo to sa pulong sa Diyos, karon dagan mga pastor suko ka na ako kay dili na ko mo to typing. Ila kong ikuntra. Apala akong resulta higala ko. Stick to this word. Kaya kini maumalipod, kini mong sumaabot na panahon, ako resulta higala ko. Imong maaari. Ang imong mga tinguwa, ang imong ibawaan sa pulong sa Diyos. Ako sa ginan. Itsa may akong silgan gaw sa amang sa Diyos. Pagkakita ba mo, nakadungog ba mo, nga Pastor BLITZ na ngayon? Wala na sa akong kinaiya. Ituluan kami sa ginikanan sa pagtrabaho. I was born in squatter and then peer boy, makabalan. Nakita na ko dito kinabuhos ng kabalan ko ng Ginoo. I learned how to fight. Bilap sa yung babay. Ako kasulti dito ka na. Because thank you, my friend. Na kung sa isulti sa imong kaway, basta nasa pulong sa Diyos. Dili ka ang mayaman.
In the book of Matthew chapter 8, ang pagtinawag sa Diyos atong bantayan, no? In the book of Matthew chapter 17 to 23, Matthew chapter 8, chapter 8, 18 to 22. O sa kita ni Jesus ang dandon, mapagong sa katawan, libot kaniya, isugo niya nga mga tuslas na mo. Sumidaw lang ako sa kaskriba, mingon kaniya, magtutundo, mununot ako kanimo, bisan asak mo. O siya sumingon kaniya, ang mga milo, adun niya mga lugib, ang mga langgam sa langit, adun niya mga salang. Apan ang mga anak sa tao, walik orayan sa iyang ulo. Gastuan, ang usas sa iyang mga tunan, nag-ingon kaniya Ginoo, tuguti ako pagkadto sa magdubong sa akong amahan, napan si sumingon kaniya, lumunod ka kanako, masagdi ang mga patay, yung galubong sa ilang mga minatay. My friend Jesus, walay katulgan. Apa ng mga mananap, doon na lumyungib, doon na sila'y katulgan. Pero kung tanawa, mga pastor. Ang mga pastor, my friend, ako kasabihan, ang ilang kwarto, pinantalan, dirkon, patsada ang ilang kama, na ang TV, my friend. Dili gusto, my friend. Salam na ako, no? Sa pagkatununan, kung ikaw magtutong Christ Jesus, masin sulit ka. Pero dili gusto, wala magbalis Christ Jesus, my friend, na ikaw, himuon niyang dato. Usmon ko, wala sa magwali nga kinsa ka itong mga lagad, kanya madato. No, my friend. Pero sa karon ang natabo karon sa Christianity. Padag ko ay, my friend, sa simbahan. Padag ko ay sa kotse. Naloy ako sa pigala, my friend, sa diyang resulti. Nga nagawali siya nga kinsa katong wala sa tinan, wala panalangin sa Diyos. Tanaw karon siya natabo kanya. Dili na ko mag-iuban kanya, my friend, kanya naman. Isultigid siya nga kanyang dako ka simbahan. Ayaw na wali, kanya naman. Doon ako ni Kristo. I was born a Roman Catholic, my friend. Pwede na magayos na ka ninyo na maayo kayo nga mingon pa as Roman Catholic. Ako sultihan, dili ako malumpaan. Pero doon na may kaluwasan. Wala higala ko, my friend, wala. Ang pari lamang mga gabasa sa Biblia. Tinatago, my friend, ang punong sa Diyos. Nagto kanila rin sila maadto sa imperno. Second Corinthians chapter 4 verse 4. At ito, my friend, yung si Jesus, nagto kanila. Ang mga milad doon yung mga lugib, ang mga langit, ang mga salad, aparang itlak-staw, orayan sa iyang ulo. Si my friend, maukini my friend, ako nakita karon. Laodicean Church, dato, bright may muwali, may mangwarta, apala ko masultihan, na yung Jesus. Ulaya. Mga bulawan. Magsinal mabuti, upang bahid siya mong matarong ka makita sa kapaturan. My friend, I love you. I don't want you to be my enemy. But look at the Bible, higala ko. Gagpasultihan, my friend. Sa akong paglakaw sa unang panahon, nga nagabaklay ako, 5 kilometers, 10 kilometers, ganuman, wala kwarta. Karon, matandaan ang Diyos sa akong kinabuhi. Kanina nag-text ako kang pastor, kaya dili ko man na, kaya dagom. Kapag gibawi ko, my friend, kay Hanuman, I love to preach. I like to tell you the truth that Jesus is a faithful God. Kung sa inyong ipangwalid niya, kung sa inyong ipang-nuptid din my friend, tinuod siya, tinuod man. Makasalit ka kang Kristo Jesus. Nung kasi mga kauban, doble. Ganun may biya ko sa barang-ipon sa mga pastor.
Tungkol dyan, wala na akong makita ang kinaiyan Kristo sa ilang mga kinabuhi. Kung ikaw lamang sa gamay, nga membros maong, magdapit, wala ka, my friend. Sige nga. I was once a finance committee chairman. Ang ako mga kauban ng sultid, ay sultian, sa kanan, dabi kay problema ko. Kagulod, wali. Ay sultid, tas sa wali. Antod karon, my friend. Ang ilang kwarta kapin na sa milyon, pero doon nabay pagwari sa pulong sa Diyos sa ilang organisasyon. Kaya organisasyon, my friend, I tell you that truth. Nasahin mo, kung sa dako nga organisasyon din sa kagyan Diyoro, moingon gay ko, ang yawa ay kasunod sa inyo, o doon na mo yawa sa inyong kinakuyo. The moment yung balaod sa tao mo na inyong buhaton, numor, kini, nawala ang gugma, kung may mo kong ulipon sa mao. Yawa organisasyon. So, igawas ko, my friend. Asa man ang pagwali. Pagtinuan ni Kristo Jesus, no? Ako kinimagis, asa ka mato. That's the mark of a real Christian, Miss Kristo Jesus. May tungkol sa imong pa kahintang na pagkadato ni kalibutan na ba? Sa imong maghigda. Ako kasulti yan. I mean, wala ka rin tundo ni Kristo ka nang nabiyan sa patsada. Ha? Tugod siya ako mag-atul una pagbong sa ako pamahan. Napan sa susunod kaniya, mununod ka kanako pasagdi ang mapatay ng mga gulong sa ilang mga minatay. Makabiya baka my friends yung panamanay. Nagunggan mo ang imong amahan na matay, makaulit ka ba? That is a test, my friend. Trial sa atong kinabuyog ako kasultian, my friend, dagga na mubiya kang Kristo Jesus. Why? Tuwing kataga na sa mga tao, mga mamagoli, na igugma na suporta. I hope na wala mo kaya igugma sa suporta. Tatsada, my friend, basta tinawag. Kaya sa kung sa mata ng problema sa mong kinabuhi, anay Kristo, na mutabang kayo. Matthew chapter 10, verse 1. Makini may pala mga tinawag. Kung yung gitawag kaniyang inapulog, doon ka matinunan, o gitagan sila, o pagbulutan, ibabaw sa mga espiritu, na mahugaw, o sila makawagilin kanila, o makaayos na ng sakit, pusta ng batian. That is the mark, my friends, sa tinawag. They have power against the enemy. They just learn on the sick and the sick shall come. They just are demons, my friend, sa diyang na mag-ampo sa patay magbuhi. Asa maging gahoma, my friend, karon. Anong wala naman mo ito nga? So, unang panahon, my friends, the year 1980s, kaya kung nakaping 1985, nakita ko sa Jimmy Swaggart, nakita ko sa Morris Cirulo, nakita na ko sa nilang binihin, yung pag-general sa Diyos. Pero nga naman kanila, nahimuman, mangingilan. Matagwali nila, my friend, ila kaning record, ila kaning ibaligi. Merchandiser, my friend. Nag-question na sila sa ilang mga igala, yung sa Bisaya na nato, matamog $100. Donation. Mapilihan kong iatag sabi nyo kanino. Bible ba? O yung wali? O sa ba? Hindi kong kinsisos nga ito kanino. Merchandiser. Kung saan na mo sa mga pastor diri? Ha? Adto sa Amerika, pulos bakak, muripot. Yang muripot, bakak.
Kisa nagtudlo ka baka, my friend, ang yawa, my friend, makasulog sa simbahan, nga nga sa pastor, kung ako kasultan, galak ko. Bari ka sa Diyos. Bari ka sa Diyos. Doon na kayo gahong, my friend, pero imo kinikalimtan. Tungkol kayo biabot sa iyo, ang mga kasultanan, makakasakit ko, nalimot ka sa gahong sa Diyos. Wala ka malimot, my friend, sa pulong sa Diyos. Apa na imong buwak, may nakalagdag ka nimo, o napalayak ka nimo sa Diyos, sabi ni mo, tinoon. Give your tithes, lalod na abay tithing sa New Testament, nagtudlo ka sa Kristo, may tungol sa tithing. Katiswa ka na sa mga tao, nga nakatudlo og tithing, mangurtahay na. Nabalik na my friends sa magsulay. Kaya mo pagkamatawag, ako kasultan, higal ako, sulayan ka kayo. Hindi ba kung Matthew chapter 6? Nakita niyo mo, my friend, isulta si Ginoong Kristo nga tingin na. Verse 53. Ang sugutan niya, sugutan 48. Ako ba ang tinapay sa kinabuhi? Ay inyong mangilikanan ng pangahon sa mga dito sa kamingawan, kunyang matay sila. Kini mo ang tinapay nga nanawag gikan sa langit aron taam na makakaon niya na dili mamatay. Ako ang buwing tinapay nga nanawag gikan sa langit. Sa kisang tao makabaon ng tinapay siyang buhi gapon. Oo, ang tinapay nga akong iatag, mga akong unod alam sa kinabuhi sa kalibutan. Busa mga diyon na nagisay, na naglalisay ang usag-usak ng leon. Usaon ni nitawa na pagkatag ka nato sa iyang unod ano atong katong. Busa si Jesus mingon kanila sa makamatuon, digaingon ako kanino. Gawas kung kamo mukaon sa unod, sa anak sa tao, uminom sa idugo, wala kaway kinabuhi, diya kanino. Ang kaon sa unod, minom sa unod, may kinabuhi, nga wala kitabusan. Huwag ako magabanaw kaniya sa tabusan nga adlaw. Kaya nga kung unod kananon gayod, kung akong dugo, inim nun gayod, kung kaon sa unod, minom sa dugo, magapuyo ka na kung ako kaniya. Verse 47. Ingon nga buhi nga amahan na padala ka na ko. Huwag ako nagkinabuhi tungod sa amahan, sa maong nga paagi. Amo kaon ka na ko sa usam na buhi tungod ka na ko. Verse 48. Kini maong tinapay nga nanaog gikan sa langit. Dili sa ingon mga ginikanan nga napangaon sa manang nga matay. Amo kaon nini nga tinapay mabuhi sa gihapon. Kini mga butang nga ginaingon niya sa tibuga sa nagtudlo siya sa Kabarnao. Ang tanato, my friend, ang iyahan mga tanong. Pasman ko sulayan ikaw. Kung tinuod bakang iya sa Diyos. Sulayan ka ba, my friend, nga pinagi sa iyong buhat, kawatan ka ba o dili? Busa dagan sa iyong mga tununan nga sa ilang pagdimog kini nga nag-ingon. Maisod kini nga pulong, kinsa mga patinimog nini. Apan si Jesus ay magaluan niya ngayong kagulingon ng iyong mga tununan na bagabul-buling. Mayroon siya nagto kanila. Nakapandol ba kini kanyo? Verse 6 nito. Busa kung sa maday, kung inyong makita ng anak sa tao na musakas dapat din sa kanato. Verse 63. Ang Espiritu mo ang naghahatag sa kinabuhi. Ang munod ay kapusulanan sa unsa. Ang mga pulong akong mamulong kanyo mao ang Espiritu ang kinabuhi. Verse 64. Apan uban kaninyo nga dili mo to kay Jesus na ibalos ka sa lugdan. Kung kinsa katumula mo to, kinsa nga magabudhi kaniya. Verse 65, ug isa mingon. Tungod dinhi hinungdan nagay mo ako kaninyo. Nga walay tawo makaduol ka nako gawas kung kini gitugot kaniya sa amahan. Tungod dinhi dagan sa mga tanunan mibiya kaniya ug wala na makuyog. Verse 67. Busa si Jesus mingon sa 12, buot ba usab ka mo matalikod ka nako. I'm sorry. Suot nila ko sa lukod. Sa nagagabiyaan ko sa akong asawa. God spoke to me. Sa nagabasa ko ini, lingo siya, buod ba usap ka mo makalikod ka na ako. Blitz, imo ba kong tarikdan? Imo ba kong biyaan?
Bato sa akong tinapos, my friend, wala ko ka katingog. Kapag kaya ang tingog ko kasing-kasing na sayod nga ko, makuha ka sa Jesus. Nalangin ako sa simbahan nga dili na ko magwari. Ako sa giinan nga dili na ko magwari. Huwag ka mo, mapadayon magpangalagad sa Diyos. Kaya, dito na lang ko sa kamigit. Magkiramitan nyo. Diyan ko ang papangalagad, kaya naman, wala na. Useless na, may ngunang yawa ka na kung, may nata, magban, nagibiyaan sa sawa. Ilan, pagkapait. My friend, kinig po nunga. Buod ba usab, ikaw, matalikod ka na ako. Ngunang po nunga, my friend, ngayon, kabalik ko. Umitindog ko. Huwag hantong gano'n, nagpatayon. Kasulayan sa Diyos ang imong pagkatinawag. Kumusta imong pagkatinawag? Isun. Si Joseph, my friend, gitawag sa Diyos. Ang iyang put, that is the anointing, ngayon pagkapinipili nga siya sumusunod sa iyong amahan nga si Jacob. Si Joseph, my friend, napakasultihan. 17 years old siya may ato. Pero pamagita sa iyong suon, pero say baro sa iyong suon. Ibalik siya tungkol kay gimahal sa samahan. O dito siya, my friend, sa Egypt. For 13 years, hallelujah, imagine. 13 years, ay parikita sa samahan. Pero di pa nga kapungot niya ito siya maisuod kaya nga naman, giliiban siya. Para kinundom siya sa iyang damgo. Nga mga uhay, biluot at bangan kanya, o ang uhay, bitindong. Nga yung uhay at bangan kanya. My friend, nakasultiyan. Kung ikaw tinawag, balik sa Diyos. Initay mo kasing-kasing, my friend, metungod sa pulong sa Diyos. Initay mo kasing-kasing, my friend, sa pagsimbak niya sa matag adlaw. Pagdoon sa pulong sa Diyos. Sadyang si Mateo, my friend, nagaya ang kwarta. Iyang ang kwarta, gitawag siya Kristo Jesus palong niya. My friend, nagkasultihan si Mateo, misunod ang Kristo Jesus. Gibiyaan niya ang iyang pag-CPE at that time. Gibiyaan niya ang iyang pagkaruhay na trabaho. Umiwaris niya, my friend. Dito na pasensya. Uunsay na tabok niya, my friend. Dito gibangkaw siya. Giyatan niya yung tinabuhi. Ganito kang Kristo Jesus ang ako kasultan ka na. Kung ihatan mo ang imong kinabuhi, ang Kristo Jesus musulti kay kunimo. Dili ka mamahis, maamol. Si Pedro, my friend, sa diyang isugod sa Kristo Jesus, pagwaling sa pulong sa Diyos. At tubangan sa mga kaaway, wala sa masibog, o gilansi lang sa katinawan. Si Pablo, my friend, for how many years ito asa dito ilalong sa yuta kay piso ni Nero. Niya pa ang panahon. Basahan ko ang panamilit ni Timothy. The book of 2 Timothy, my friend. Sabi ako pulong ang bantayan. Timothy. 1 Timothy. Ang pulong na iuso, yun nga, I fight with a good fight. Hallelujah. Kung karoon matubang na ko.
sa akong Diyos. Verse 7, Timothy, sige Timothy, chapter 4, verse 7. Kaya niya, verse 6, kaya niya na hinahalad ako o agtakinas mapagikan ato. Nakapagbibisig ako sa maayong pag-away. Natapos ko ang akong paglumba, akong gibatayan ang pagtuo. So yung karoon na tagalan na nakanako ang puro-puro ng pagkamatarong na iyaran sa Ginoo. Ang maghukom ng matarong na yung adlaw ang di nila magkanako, kundi usab sa tanan na nahihuma sa iyang pamatihan. My friend, at kasutihan. Tanawon mo ang pulo ni Pamela. Nakigbisyo ko sa mayong pag-away. Natapos ko ang akong lumba, akong ibantayan ang pagtuo. My friend, unsang sulti ni Jesus sa imong kinabuhi, sa naglabas sa ikaw nini, bantay ni. Ugakok sa tanikana. Pinakatapos sa nakabi ako sa Diyos, my friend. Nagsugod ako magwali, the year was 1985. I was 30 years old. Okay, so literally, 65 years old. Nag-away ako, my friend. Sa away ka insakto. I am so happy, my friend. Nakaya ko kang Kristo Jesus. Uya kong giagni sa iyang giniriyan. Wala ko sa pagyasa. Yes, I admit nga doon ako'y kakulayo, doon ako'y kaluyahon. Doon ako'y kasakit, doon ako'y kasdanan. Ako gusto tayo ka na. Apan si Jesus, mula gilima ka na ako, mula gilima ka na ako. I love you, my friend. Ayaw pag-imong pag-iguban ng Kristo hangtod sa iyong pagbalik. Bakon mo ang ikariyan. Uban ang ganti ng iyatan Kristo Jesus sa iyo. Natwag sa sayong kamuntagon, nagdahig ako kaniya. I love you, Lord. And I lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice. Take John my King, being what you hear, let it be a sweet, sweet sound in your ear. My friend, and you guys, Brother Blitz, manamilit na, kung ako kasunti. Kung doon na kayo magkasakit, kasdanan, ang Panginoon mo sa Diyos. I do believe si Kristo Jesus mo tumang ko niyo. Umay mo sa mga balatian, may friend nga lisod, ayun, sa si katao. Ang Diyos mo padala kini mo usap, kang mag-uwali, kung mag-ampo na yun, kung ayun. Mag-Bible study mo, my friend, magtuon mo sa pulong sa Diyos. And you guys, but you please, manamilit na. I love you. God bless us all. Hallelujah. Musta kayo,